Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o karon mag-upload na sa ta sa laing drama. Dili na to dugayo, basa din ta sa atong mga comments para makasugod din ta sa atong drama. Si Rizael Amunsot, himuot ko aning mga istorya ba. Bago na tong komentor si Rizael Amunsot. Salamat kay sa inyong pag-comment. Michael Chan Amores, more power idol. Salamat sa imo diha Michael Chan Amores. Salamat sa imong pag-comment. Si Ma'am Del Sam 99, mayong hapon Sir Idol. Naulahi ko kay BC Pirmi ani agapon ko padayon paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Salamat jud sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pag-comment nga ma-appeal jud sa atong pag-vlog. Salamat kay sa imo diha Ma'am. Si Nalin Labial, salamat na sad Idol. Isa ka heart, salamat sa imong Ma'am Nalin. Si Sir Dads Vasquez, thanks sir sa Palamay Drama sa compilation sa What's the Style Part 188 sa mga nagkadaiyang suglanon sa kinabuhi sa atong mga sender. God bless us all. More power sa RMN DYHP Radio Drama Cebu. Salamat sa imo diha sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment labi na sa imong pagsunod sa atong mga drama. Daghang salamat sa imo da sir. Si Jod Plastico, piti na sad si Tio Idol. Bingaw jud kay ni si Tio ni Jod Plastico. Salamat sa imo da Jod Plastico. Si Luel Balandra, duha ka truck Luel Balandra. Salamat nimo diha Sir Luel Balandra. Si Oscar Abedog, salamat sa Idol kay mawagtang na sad atong mga problema ani Idol. Daghang salamat sa imo po diha Oscar Abedog. Kaduhang comment ni Oscar Abedog, basta Dol, wa skip ni Dol. Salamat jud sa imong Oscar Bedog sa imong pagsabot kanako labi na sa imong pag-skip dako na kay nang tabang sa kuha Oscar Bedog. O salamat kay sa nag-comment na ma-appeal sa atong pag-vlog. Ug ato nang sugdan ato ang Palamay Drama Compilation Part 189. Ako si Rodney, ginaingon, kung unsay imong gibuhat nga pati sa uban, sumbalik kini kanimo sama sa loan. Doon na pa kini interest. O kini mitabo sa akong kinabuhi, natili ginako may kalimtan. Maligo sa ko ha, Rodney. Una ta manimba. Sige day, magluto na lang kundaan sa atong pamahaw. Dasyon niya, aron ini abot na to, gikan sa simbahan, mamahaw din dahin ta. Sige, Rad. Oy. Wait ah. Nagpisas isuloob so niya naligo sa puso eh. Tuyo man sa siguro ng baihan ng anak siya maligo. Naasgawa silang puso niya. Mura siya pilgos for feed. Ay, nagsulob ang dunon nga nipis kayo. Klaro kay purma siyang awas. Ala, awa na, namubo na. Ay, sus. May ang pangkan baihan ay. Hindi ko din napita malili niya. Sige, panlili. Sige, pamubo. Paslan. Sige kalami. Kapurmas iyang dugan o ang iyang... ano? Uy, unsam tayo ko nabati? Doon ay tao? Ay, iring naman di ay. Iro na sad. Kung ay klaro ani. Pero hapit naman ko mga magpanapon sa kong lawas. Magdalit lang ko kay kitugnaw na ko niya. Kitugnaw, ha? Kalami. Trapo. Kuha isa ko sunya. Ikaw! Dugaya ni mo, ikaw tatitiwasari. Abay, ibay Richard, ikaw na. Namusun mo silang sunya ba, Rico? Sasod lang. Bako pang litan diri mo sa sakit ka noon. Ang koy? Bukay ka mo, tiwaso na rin mo diri. Itrapo na ko rin. Sabay! Sabad, ato-ato na rin. Unsa mo lang. Paginoong na kaninyo, Anaasa kanimo. ipakita ang atong panagigsunay. Peace be with you. Peace be with you. Sorry ko, bastos. Nag-reviews yan ako. Hinan ko po Diyos iya ka. Pero kapag itaw ka na, magda siya suot si Ban.
Ano ka? Sunod? Wa, Rodney. Tinis lang ka na kanay. Manong ni sa Rico eh. Ayaw kaligo kay na nagtanaw. Nang, mapalit ka kasi, Nang. Kung di mo Ang pantala kaligo, Gusto ka pasabot ini mo. mahalag makitang dako. Salamat, Nang. Ayaw kaligo kay na nagtanaw. Nagsigang kalimutan. Ang kaligo di ay. Oh, nga ba yung gunin mo si Julia? Hapdos ko matay! Bago! Pasabot ko si mong kanta. Nang lili siguro ni siyang naliko ko. Oh, ano naman si Rico sa kawas ang bay? Pero may naman na siya nga sa kawas sila pinagpuntak. Nakasabot na ko. Rodney, Dahil sa nila, ano? maliko na ko. Sige day, masunod ako ni mo ha, tas puso. Ikuman akong glutong tinuang isda. Oh, kalamian na, uy. Sa na ba ni day? Wow! Sunod din ako ha, nga maligo sa puso ha. Lagi day. Ang buang Rico ay kalit ka na wagtang. Hain naman itong Hindi na ko. Maligo sa sunya. Hindi lang ko. Hay mo itong toothpaste nga ako gida. Adara, gamit kay niron ako. Di nilang ko. Manglilikod siya. Nilagyapon kong sunya. Malilid ini. Maligo na siya. Ang toothpaste, ibutang ako sa kumpaan. Ito na ng gaan! Sabad! Uy! Oh, di toothpaste oh! Wait, sa Nindot ka ni... Unsaman? Sumbong tarang Rodney ha? Krimin ka mamusin ni Sunya ng iyong asawa. Daan ka lagi ko. Dai, wap. Mamuso din ni siya kada kaligo na ako. Di mo niyong hog, di mo rikuha ka sa. Wala mo natatayo yagat pa na. Ano dili mo siya imong busohon? Wait. Hindi ako busuhon. Las ay kay lawag. Ikaw, nindot kayo. Tulak ko eh. Uy, labi. Biyanig style lang. Di mo may nutsan. Uy, may labi. Ito nang kananay. Ako pa di mo Sunya no? Imong sultihan si Bay Rodney. Ibuhat ni Rico. Mahadlo ko, Richard. Basi mag-away noon ang duha. Isubayat ng banan ako. Di na mo sibok og buno. Ay, ayaw na lang. Total, huwag man kumaunsa. Nagpuyo rin siya sa ikong nini day. Oh, mau ba? May nuwin. Ada, di na mag-isgot nila eh. Bahala sila silang kinabuhi. Magkatadag atong kasakyan, wag kay hapit at maliit na eh. Ang oras ay. Dali mo! Saksayan mo na ako! Late, dali! Mag-jeep rami. Salamat na lang. Huwag may kapitig taxi. Oy, libre na! Basta silingan! Libre ba? Dali ko mo! Libre ko day. Huh, bisan papila pa na siya mang libre, di ko mo sakay ang demonyong dako. Sama rin style lang. Ano ka? Presyo niya. Kalaay, bening ako rang usa din his bahay. 24 oras man sa nag-drive sa taxi sa Rico kon. Di po ba ko kanahan na magpasika og suka. Kaya di dayon ko makatug. Bahala na lang mamaong ko sa mga suka. Buka na kay ko. Sabah na iro. Oy, bitaw. Siya naman nang usa. Usang tayo ni. Sudo na ito ko ng baya. Magawa ito ng kwarto diya. Okay, tama. Bingaw da. Siya rang usa ang nasa kwarto. Kung minanok pa itog. Sige, kayo na ito ang ilang nga butang. Ano siya malo nga butang nga madaan na ito. Ato ka doon. Okay, okay. Well, uy, pitaka. Pero, uy, 1,000 na may suwang. Inutan na. Mumukay pa tayo. Kinsa mo? Eh, nakamata man si Inday. Lami yung labas si Inday. Unyak sa man. Unyak sa man. Kinsa mo? Uy, ikaw ninyo. Naungi mo. Anong ulan? Una kayo mabuyan. Maang sa akin. Kasi mo makangkot. Wala magagbating ito. Kasi ko tasya. Kat Mariko, naanasad na muso na sa dako. Suyo anak mo ayaw. Sirod niya. Uy, pero di. Apil ka? Apil ka? Oh, wala. Ako pagan si Rod. Ibig na ni kulatan niya. Ay, ikaw ako mo pa. Tinuor kita yung gisulti ni Bay Richard ha. Ngisigihan na ni magbusong ako asawa. Samtang maligo. Ha? Ate
Ay, hindi natin mo. Oh! Criminal! Demonyo ka! Buhay ko, Richard! Buhay ko! Gusto na ba yun? Buhay ko, anak! Eh, niresulta na ang gaban niya. O si pasabot mo, Richard. Asa kita ko matay. Ang duha iigo mo sa imong kubor. Kung sa'yo resulta nga gaba ang imong gisulti, ha? Richard? Kaning naro yung mga pulis sa bahay nila ni Rico. Kasi, Okay, Isuot pulis. ang duha ka lalaki ang imong asawa. Galing ka daw, Rico. Tulisan ko no, pero nakamatamas nini. Itabangan siya glugo sa duha ka lalaki. ang siya! Kita! Ha! Kita! Kinsa ninyo nagloko si Nini! Kinsa! Sulti! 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 Day! Day! Nini! Wala! Nini! Pastilan. Puro pa mo abot si Richard nang di kulatan ni mo mayos, Rico. Kung wala pero sulti ni Richard, dili unta ko may bawon ini. Ano? Wala magamusulti na ako, ha? Wala magamusulti na ako ni anak, sunya. Wa, pwede ko gusto nga makriminal ka. Ha, nagbayad rin po sa inkademinyo. O ilang sinini kay natulala. Di amo na buha ka lalaki ang nagtabang niya grape. Karaman na, gaba. Ang iyang sa murag loan, nga doon na pa interest. Bakit interest? Labaw pas 5-6. O, pagin ako sa iko. Kaago man. Husto na ha. Pasayloon na nga to siya siyang nabuhat. Anugon man, ang pagsilang tong simba matag Domingo, hindi mo hatag nagpasaylorot ni. O, dahil sunya. Pasay doon na to sa iko. Nakahatag kami pasaylo ni Rico, pero nakatatak na sa mga utok sa among mga silingan. Gaba o karma sa inyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ama, ginaingon, ayaw pagpanghambog nga bana ni mo siya, di pa mo kasal, ug wa pa mo'y lisensya, guway ebidensya. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong di kalimtan. Bay pader, Timoy. Kung magminyo tagani, pagdungan tagpakasal ha. Ikaw gasto? Bayo pa? Ika gasto. Kamoy, ngano ako mong bukod. Bida sa Libre nga, ikaw may nanagad. So, gudang managigala. Siya nang hagad, dili kay nang hagad. Ikay nang hagad nya. Oh, lagi. So, gudang managigala. Hagad, yung usa ba? Karon nga, ulitaw pa tang tulo, may nasabutan na tong daan ha. Aro aligri kayo nga tong Ay. mga silingan. Kay maglabang-labang na siya, asa sila kaon. Paglabo-labo. Maglabang-labang ba? Labang-labang. Lalo na. Kabawas na yun. Puti-puti na di sa. Ano ba? Nakabawas na yun. Doon nga nang tulo pa kasal lagi. Ay, paminaw eh. Naimayo ay. Usahon lang nato na ba eh. Usahon, bay, dili kayo usahon. Usahon na to ba? Sakto-ato ang gasto. Oo, bayo pa. Bay Timoy. Usahon ko. Usara pa ibinyo sa resepsyon. Aron, samot kaligriw yata ba? Tepa. Padisko pa ta. Tema. Chinese ay no todo. Gusto ka. Enang, Murang busli. nahunaw na, ani mo ba'y paterda? Si Potter. Pero, kadiyat, kamo, istorya mo parte ana ba? Ragpas lang sa kuana siguro. Ha? Uy, jay. Ano man ba'y Timoy? Ano mo ko Timoy? Baon na mo, tayo uyab! Ununsol ko. Hatagan ka na mo! Hatakan ka na mo. Kita ba yan ah? Ako? Ikaw, Mila. Ako? Ikaw? Ano, God? Huwag pa man kayo uyab, di ba? Mura man nagdagag uyab, uy. Hala, no? Waga ni si Uyab. Mong ikaw mong nahununaan. Ha? Banguyagban kang Timoy. Anya? Okay siya nga ako inyo ihatag niya. Basin ba doon na siya ilaing nagustuhan, ha? Wow, uy. Wala lagi na uyab si Bay Timoy. Correct. Sige ha, basta sure mo ha, nga uyab si Timoy. Kanahan ba ako ni Timoy? ano? Gusto ko makatilaw niya kay hait kay siya Timoy. Pangas ka. Ikaw ang ligaya ko, panaligan mo, giliw ko. Pwede Moy! Pero magkanta, oy! Paite sa kilintahan mo, Bay Timoy. Ay, ang tukar tas norte. Niya, ang tuno to south. Ay, may tukar ato nga. Ingon makakapila ng doon sa Oo, akapila mo na nun. Saboy. Sige, Ayun naman din Ako rin ako rin may ganyan kapila. Siya ni. Dinagi mo na kakapila dahil kagwapa biya tao ni mo ay purbidas. Mo na pangasawa. Aron dungan tanto kasal. Tinuod ka muna ni Timoy. Hala no, di ka mo tuod ay Jema? Kano saan man siya nang uyab ni mo, be? Ato sa simana.
Gato ko sa among, nagkanta-kanta pang amyo. Kamaw na mo kanta si Timoy. Da, pertigong yabaga, gon. Ako nalagan ng gipadayan sa amo, sa tangwa pa siya. Aw-awa sa mong iro. Unsa? Dungan magpakasal ni Pater og upaw? Oo, Demil. Kung sugutin na, oy. Usahon naman na mo ang gasto taon. Usahon na po ng binyo. Di lagi ko. Mas nindot nang maglain tag-ato. Uy, laaya. Dili di kong dito ini ang kaaligriburon. Kaya di man di mo sugot sila Mila sa atong sabot. Bay, aligri buron ni Kalkiya. Paita. Ay. Nuktok, oy. Ayaw bayan na. Ay. Mawagan Gusto siya maglain may kasal. May po na ron. Ang katigom sa taon, mi. Nalabay Timoy eh. Mauman ka. No? Ay, kami nila sabay upaw mang gungag pakasal. Okay. Sa ato pa, kita na lang ni Upaw og ang iyahang uyab ang magdungan og pakasal. Ay, Jima. Ay, practical na unta ito nga magdungan mong tulong nga manag-amigo nga magpakasal para mag-amot tayo na mo ba? Mulagi tayo mong tumong ba? Ganahan man sila si Mila nga maglain pakasal sa Timoy. Saon, bisusun mo ganing payanagon. Ambisyosa kayo. Da, murag nita kalitok ini da. Murag, nasayop naghatag og babae nga pangasauno ni Bay Upaw. Murag, pagkalintawan ako nga maandir di saya ni Bay Timoy ni Mila. Ang nasi upat. Hindi ayaw na taon. Buta yung kasaligri kayo. Pare sa ninyo. Nindot kayo. Dos mga tao si Bahan. Bida suya ang timun nyo katanaw eh. Kung ba kag pakasal na mo? Ay, nang diskuti eh. Tara. Tara mo sa reception ba? Kay gutom na ko. Hashtag ko. O, tanan mo. Abay, Timoy! Dali na! Yung dala! Yung dala! Lingaw. Lingaw ay kus kasal sa kong nasukor ng amigo. Daligre eh. Og nadiha, oy. Ang kasuya nila. Kay kung kita'y kaslon, bongga gyud. Bong. Unsay bongga? Ha? Bongga. Magkuha tag wedding planner. Unya, sila bahala sa tanan. Pero, kita rin mo finance. Mahala na. Yun sa... Salamat sa pagkatod mo na ako, Timoy, ha? Salamat, good. Mabdos ka niya. Bugat kayo. Gapasan ka rin usok sa akong bugat. Grabe ha, uy. Gatas mo, diaper go. Para sumaabot ang mong anak ni Pater. Dali aras manahod sa. Bida, mabdos na ang ako ang mga asawa sa ko ang mga amiga. Ay, sa akong mga amigo din si Upaw, si Pater. Ako taon, taon. Ay, sa una lang so dito. Ako ni Bana ni. Sor ko nito. Ako rin na ni kinumpran mo, Sor. Sige, salamat kay ni mo, Timoy. Ay, saan pa ako taon ko rin mo? Gusto kag usab? Nag-unsa man kasasod sa ilang tiyana. Gipunan gyud mo dungga ng ilang anak ni Pater. Ano kay kalain. Bini mo gunaunan. Bastos. Bastos bitaw. Guilty ka unsa? Ako? Selosa akong pagkaasawa. Mao nga kung doon na may nahitabo ninyong duha ni Timoy nga akong bana, palihog lang. Hunungan na ninyo inyong relasyon ni Timoy nga akong bana, Gemma. Unsay, naunsa ka uy tayong paragod nila? Kung tarik istoryaha ha? Unsay hunungon? Wa may relasyon. Unsa ba nang imong ipasabot ba? Relasyon! Kereda! Kabet! Uy, Mila, ay pag hinambugira, uy. Guilty ka unsa? May nahitabo gid ninyong duha sa akong bana, no? Kahambugira, gini mo, Mila, uy. Dili ko kabit sa imong bana. Ug ayaw pag hinilas og pangangkong bana ni Timoy, mo makasal, wa kay lisensya nga ikay asawang Timoy. May bana ko, si Pater. Mo'y akong bana, siya tag-iya ini akong gimabdos. Ayaw si pagpakauwaw na ko, katingalig. Hinaykan ti ka babayhana ka. Lagbot ka niya! Uy, sa to! Sa makadalong, makadisbay, pati ang jiba! Badlungan ang asawa ni Timoy, ha? Ikihan na ako siya papasangil ako nga may relasyon tado, ha? Hilas! Ang bugkira ka ayaw milaha ka nga muangkong na bana ni Timoy. Die! FYI!
Live-in partner lang nimo siya. Muna ti man baga kag naong wa pa mo makasal oy. Maayo kay imong gisulti na to si Mila. Nakaamgon siya. Imbis magluto ko sa itong panihapon, wa na lang hinuon kay naglagot kay kuniya. Ay, napagluto. Timing sad, nakapalit kong fried chicken kilid sa among trabuhan kay bago sila ko pen. Dali, Jim. Tilawan na to ang gipalit na kong manok. Karon ini kataog-taon, ikaw na siya akong tilawan. Ha? Dali na. Ay, nagpadasi mong sapot. Dako naman yung tiyan dahil, Jim, ha? Abo na kayo ka. Bugnaw ang aircon. Gihubo niya yung kisumpatir. Bisa mo ito kung kana dahil. Mapus ka. Mag-isip naman dapat irwe kita ko na ko tiyan tanaw mo. Takilin mo. Nani, magdinanggit lang ko ito. Nanggit na si Dinanggit. Takilin mo na gano'n. Ano Namo din hindi nanggit. Namo ni Dinanggit di ay. At Ako si Melvin. Ginaingon, bisan unsa nimo kapilian og babae. Duna gayon nga may gugma ka sa babae nga wa nimo dama. Kapanganduyon nga mo'y mahimo mong asawa. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid nako mahimo. May kalimtan. Tuon ako sa amo. Salamat taon. Kay wa ko'y overtime. Ay makapaway jud kumayo ini. Hi, Melvin! Oh, Kayos uy. lang! Si Duni maning nanawag na ko. Ang babae nga angkan. Uy, nakakustur ba din ako da? Asula ni Bayana eh. Kayos lang! Uy! Ha? Uy pa! Sabo? Ben! Ay, salamat taon. Di na ako mag-ukod. Kimi hunag na gid ka. Sa may tuyo ni mo? Kuan man gud uy. Birthday sa kong anak ugma. At sa amo, ha? Ha? Ako gyud? Pidira ni mo daton Sloyd. Bitaw, oy. Daghan man mo nga akong giimbitar. Pero ikaw yun akong gusto nga mo adto. Nahibaw na ka, you know na. Why? Sige, madto ko. Daghan man kaming muadto sa inyo. Sige, madto ko sa birthday sa imong anak. Ako pa ikaw, no? Kana si Doni ang imong uyabon og pakaslan. Buotan o gwapa man na siya. May anak lang. Napaangkan og kausa. Kana kay wa gipangasawa sa amahan siyang anak. Bati ginagbatasan. Maayo og batasan na si Doni, oy. Minyo lang ang lalaki nga nauyab niya. Nailad siya sa maong lalaki. Manay tinuod. Gwapa baya siya pa, pero di ko ganahan nga may anak, oy. Di ko ganahan na babae nga doon anak. Okay ra mo good nak, maasawa nimo. May gidakon mo sa nang imuha. Bisag lima pa yung anak ng imong jejeron. Yayay na nga maigoan ng imuha. Bisa na, oy. Bati yung doon anak nga pangasaon. Para na ako ka na pure daga gyud. Muni gusto ko. May noon niya kami na, bila. Doon ako ikajuin ni mo rong tagay. Di ako may doon na ikajuin rong tagay. Kan ba, kining gimbitar mo kung doon eh. Ha? O, ang sa kuilingaw ron. Mau ba? Gimbitar ko. Mau na. Nya, saban. Uyab na mo? Ha? Bida. Uyab na ba mo nang doon eh? Ha? Bawa, biyag yung kagadako. Ano gusto ni mo bayan na? Ay. Dili, oy. Dili. Di ko mungayab sa babae nga may anak na, oy. Kuya ako mandibilap ta. Urbida. Ako ba ikaw, no? Hoy, kapalanan ni mo. Nga, imo na turjakon. Umani mo turjak, ako. Imo nang likayan. Bajoy. Ingon ana ang nahitabo. Kamu na lang ni Doni ang nahibilin sa ila. O gihagad ka niya nga makighilawas. Mahugid nga, yan ang pangagad. Kay, iya man ko giingnan nga, aton lang yun, pagkatulgon sa ila. Tapos, ang kwarto yun. Kay, mo nang nakaingon ko nga, pastilan ni, duog ko numi. Mo na yung giingon, magduog ko numi. Ano duog yun mi? Bida. Kalami ra ba ng Doni? Di ko ganana na.
Manangidi ko nimo pa. Kuan ba, milib ko sa akong gitabawan. Usa ka semana. Uban ko ni Bayjo, ni Joey ba, sa ilang lungsod. Pamista mi. Unsa man ka, Milben? Unya hangtod daron way uyab. Uy, pangita ng uyab do. Aron magminyo na ka. Gusto na ka sa edad. Unya na ka magminyo nga. Di na mo gaya ang imo ha? Oh. Ah. Ay, kabala ka pa. Kay, makakita na nga ko babae nga gusto ko niya daga. Sa una na ko. Ba di ay, sige ka malag istorya. Dali na, aron makakita dahil ko sa kong apo. Unsa ka tang oras sa mabot dito sa probinsya niyo ba? Sakto yun mga pniyo to. Apunta tayo dito sa probinsya. Ato na dito muna ito ha. Pero ato lang tayo nato dito tiwatso ng usakat simbanan, itong liban, trabaho. Ato sa mga probinsya. Humas vista, standby dito ka o tabutong. Pagkatas na, pagkatas. May unta kung makakita ko di babae nga ako magustuhan ba? Ako pungayapan, pagminyuan. May ganahan ko ba? Babae nga taga-probinsya. Mga babae ito, guwapa. Anya, musta na mga adlaw sa imong pag-ista din sa probinsya mo ha? Adili mo probinsya sa dini probinsya. Okay ka ba? O may pala-ila niya ka na ko ba nga gwapa? Usa? Saan napita ba? Ug may naila-ila ka. Hindi ako mo paila-ilan mo nung Ila-ila ba? Ug mga gwapa. Ha? Ito sa palengke. Palengke naman yung tao ng merkado. Mantani. Agilang. Oo, saban. Kining... Ay, ayan nga no, si Andrea. O ako gikuyugan pag uli sa ila. Ano ba? Andrea ba? Oo, buhay ako na ila-ila. Nya, kunon na siya panguyab, ha? Akong giingnan nga mamisita mi ni murag gabi. Basta, sugton ko ba Ug sugton ko niya. Ako na napakasan. Bajuy. Ug sugton lang ko niya. Berbida, no? Sugtod ka niya, pakasla din mo? Kinsang Andrea ka na, no? Murag. Kaila magkakuha na ang Andrea, ha? Taga Sitio Mangga. Anak ko no siya ni Birting Ruina. Ay, siya di ay! Kababata mo na ako! Adtom gili na sa Manila? Diyan pa na! Unya, siya mo ipangasawa! Salamat di Andrea. Ni mo din kong isugot. Oo, kay sa una pa na itong panagkaila, nakasiguro man ko nga nakagusto na dayon ko nimo. Muram lagi mingaw inyo day. Bakit na ko din mo no? Itong una? Nagkaila ta? Kuan man? Diha pa man to si mama ni magpapa no? Niya karon gabiin na lang. O mangyot. Pero di pa ang tayo na nga si mama magpapa ni mo niya din. Duha pa man ganito doon na pa ganito duha ka bata? Nga ako nakita? Ay, wati ka masultihin no. Tuwa sila sa syudad. Kasal sa kinugos ni Papa. Ako rang usaron din ni sabay. Kanipis sa gisulo sa isnina. Mo akong gitutukan og maayo. Nipis ra ba ni nga daster ang akong gisulob. Karon nga uyab na taday. Ayaw pagsulob og nipis nga sinina sa gawas ha? Ay, di Delikado? magputik sulob og nipis nga sinina, Gwyd. Tuyo ra gyud ni nako karon og sulob kay ni animang ka. Ha? Melvin. Melvin. Imo ko garitan ako gawak day. Halibay ako, Melvin. Melvin. Tarin sa Nguta kwarto. ini imo Wow! Sige pa, Melvin. Uy, ikot mo lagi imo day. Hala, Melvin. Oo, kataas. Uy, lami, Melvin. Uy, ito ba? Gising anong may... Di na ako makagwanta, Melvin. Ay, kung anong imo sa ako. Gusto ka, uy. Nakaplastar na ko higda. Hindi na ko as in ready na ko. Pero, Pini. nasuot. Kalam na.
Agay ka lamig ay. Kauot. I love you, Melody. May nitabo ginamo ni Duni niya itong ikaw na. Ako may bawi nga. Dunan di si duwa ka anak sa laing-laing amahan. Wa siya pakasli kay pulos man minyo ang iyang nauyab. Mao nga ako na lang isang ipakaslan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Letty, ginaingon, nahibaw man unta ko nga may asawa ka na pero nganong gituyuan ta mangyud ka? Kini, mao ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, natapos na gid ang 2 ka tuig na kong kontrata sa gawa sa laing nasod. Lamit naman kay Iminyo eh. Kumusta na ka si Gino, no? Ang lalaki nga akong nagustuhan pa tayo. Minyo na baka siya? Ay, kalitan yun ko ining imong kalit nga pag-abot nak. Abibehan akong sunod si Mana ka pa mauli. Ay, sa'yo makong gipapauli, nay. Pero maayo ra sad noon, uy. Ang kwarta nga imong gipadana ko, nak. Akong gitukod og gamay nga sari-sari store. Para doon na pod ko'y kalingawan ba? Padak-an ako ng tindahan ni mo, nay. O, mo na akong kalingawan, sad. Di naman ko mubalik sa gawas. Gusto na ko nga magminyo, nay, uy. Uy, kung mahibaw ni Anas Dario, no, malipay gito siya, nak. Kay dako man kay to gusto nimo. Naibaw bitaw ko, anak, nay. Pero si Gino magid ang gipaabot na ko nga mauntoy manguyab na ko, uy. Nakalarga na lang ko sa gawas, so gid siya nanguyab na ako. Uy. Minyo na di ay siya? Ay, taon, pero nagmagulanon. Kay unsaon nga nakasarap man kog balita nga di maayo bahin niya. Nga naman naunsa man di siya, nay? Kayang iya ko nung asawa, matud pa, adunay kabit. Dong Dario, ikaw manggod di ay dong. Abi ko ba kinsang bisitaha? Ay, unsa may ato nimo dong? Sayo pa mas kagabion ni aka naman. Nang. Huwag pa may iwak-wak, no? Ay, Si pastil. Liti ng babe, bisita ko niya, mingaw yak niya. Oy, mao ba? Uy, naaras taas dong. Dali dayon. Akong tawgon ha. Dali, ay, pastilan, di naman ko makalitok noon ini. Ang kisa natin ka nang... Saba ka diya dong, oy, musamot na ko aneng magkabulol-bulol. Dayon diri do. Dahil salamat kayo, Liti. Igisugot ko nimo. Kinatungod kay naluoy na ko nimo. Kay kani adto pagid ka nga nakagusto na ko niya. Wagid ka maminyo hangtod ron. Malagi. Kana tungkol kay ikaw, makununay nas kong nahuna, good. Ay, baho sa kong daga pa ka ba? Baho nga, wakong ngitag laing uyab. Minyo ko. Kay, masin pa ko nga magkauyab ta. O salamat kay day. Salamat kay ng imog yung kong isugot kiti. Ha? Daghan kay salamat day. Oo ba? Baymok? Nabalik ni Sliti? Ug daga pa? Ay, lagi ba, Gino? O, nagkakuyod sa laro ni Dario. Kung nanguyab pa ko niya ka na to, no? Wala na. Uyab lang ta meron. Siya antay ko masawa. Naglibog mong ko ba yun? Nganong, biyaan ka si mong asawa nga, dako mo tanang imuha? Doon na lagi babae no nga, mubiyag dako. Nangita tingnan siya gamay. Bay. Kay, sige masag mo, kung kadaanan na mo, kanang sakitan ko na siya. Unya, mura ko nung maabot rin siyang atay ang inigdugkan ako. Mao man nagipangita sa bang babae, baygot? Sakitan di siya? Sakit nga halos maigo ang atay. Kalog mo ng asawa ni mo eh. Way kartiyo. Si Liti, bay. Suwayan ko sa siyang panguyab, no? Bahala may trato na siya. Kaya na nahala. Panguyabi siya. Dako man siya gusto ni mo, god, kanyadto pa. Mas hindi, sugton ka niya, bay. Karon Domingo, mamisita ko niya, bay. Mo na isulti ni Gino ni mo, nay? Unak. Abi ba na ako kinsay na nga blit na ako dito sa merkado. Ay siya man di ay. Mamisita siya na ako og mas gabi. Maobang ko no. Unya unsa man. Moatubang kaniya?
atubangon ni mong pagpamisitan, Gino, ha? Ang tinuod na nahigog mo pabalik kihapon ko ni Gino hangtod karon. Ay, yun saan man na ni mong may asawa man na. Bisag buwag na sila pero minyo mangyapon na siya. Di na makapakasal ni mo. Mahug ka na lang unya ng kabit kung sugto ni mo. Pero si Dario na Dino, uyab na baya mo. Unsa man taon tayo buhato niya kung masayod siya nga may uyab ka ng lain. Aw, aron di magmahais Dario, siya ang tugyanan ako sa kong kaputli. Oh, lete. Day, liti. Nanata day. Nihunong ng taxi tungod sa motel nga ang taxi atong isakyan. Okay ra nimo? Check-in tag diyo. So, takang lang na to ba? Takang-takang? Takang lang. Digid lutoon? Lutoon day, okay ra ka? Kung di ka, di sa kumbugos nimo. Gusto mo ka kag mahilaw ka. Kanang sawa pa ta mag-date ba? Kitando naman ti ka nga gusto ko nga na mahitabo na tuusod sa motel. Tana! Dali na, manaog tayo ng taxi. Salamat eh. Bir, taxi driver. Raw mo pliti ba yun? Tana. Tana na eh. Naog na ta? Naog ta taxi? Tana dong. Ninduta din. Lamping kayo. Nakita din mong color diya. Paong maning suka. Good kay. Okay. Ganyan ako pang ang suga ako. Dario. Asa ka pa ingonam ka diha? Asa ka siya? Kagilog. Kagilog. Niyang ako. Violet. Grabe yun. Ano violet? Ano ka ang suga? Kasi ka ang suga violet ba? Dari ko lang na. Buslot. Dari ko. Pangking ang buslot. Para dali na. Kinalang ko po. Marag ang imo anang lungag sa Moto yung flyer ko. Amo. Busutot-utot. Magsutot. Dario. Agay. Kilok nga sakit. Buong pagaling ako kung Bria. Aw, pa di ay. Dareme. Namana na eh. Mauna di. Agay. Mana? Manang tingalin. Nasod na? Paspasi sa doy pagulo. Ako gibat. Gipil na ko ang init sa imbok. Kamu na sab si Gino ang mag-date? Uy, nak, kung ako pa ikaw, no? Magpili ka sa anak nilang duha, uy. Di ba mayo nang magdoble og uyab? Ngiliad ba ya taon na? Nya kay si Gino magidang akong gihigugma. Basta kay mukuyog ko niya bisan asa. Og si Dario, sa sunod mong panagkita, buwagan na nako siya. Di na ko niya, uy. Di na po siya kamahay na ako. Tatungod sa ining motel day. Manaog na ta? Mao man ning motela ang gisudlan namong Dario atong niaging adlaw. Day, naog na ta. Oo, dong Gino. Tana, manaog na ta dong. Bye. Dawa ta plite oh. Tana, daliti. Pikot pa mo ka inyo? Pikot pa. Gilog nga lang ni Gino. Kataas ni mong tila. Uy, Gino. Ayun, Tanya. Sige. Ako. Tay pasa. Ibigan mo ka pa rin. Tay pamatlo ko. Inay, agay. Alam, inay lang kay sakit. Agay. Agapis. Hang pagkidag. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Dungki, ginaingon. May plano nga gubo ng imong pamilya. Kau man ang nidut-dut ako. Mao nga, nahinayak na hinuon ko. Mao ni nitabo sa akong kinabuhi nga. Ila ko may kalimtan. Doon na lang ko sa amo. Lamian, nagidimin niyo, oy. Pero, kining akong uya, oy, klaro. O pa may plano makigminyo, oy. O, wala. Ano sa ang babae nga bagong nag-abang sa doon sa mong bahay? O, naligo na sa kilid silang bahay, eh. Wala, puti, aglawas ba yan, ha? Klaruha, eh. Lamian, kini nga tanawon, eh. Sus, kung naghubo pa ni tanan, no? Pertig lamian yun. O, ni, nakakita siya na ko nga buanhi na ko tapad sa ilang sa iyang gikalguan. Hala, pahitaan ni, nakitaan ko. Kauwa ba yan? Uy, unsa? Hala, gikuot mo niya ang iyang ubos. Ang kanahan ay, pero di kayo nagatutok nga akong gilugdan ug maayong akong upwes. Karon, ang ako ng akong lugdan. Ipagimaw na ko og kamay, be, aron makita kid niya ang tus kay na kong ni anay, duol na siya. Dungki! Dungki! Mamalihog ko. Ha? Ilugod ko sa akong buko-buko, be. Di lang ko na yun. Basin kalit mo gawas ang imong bana ba? Akaw, manggoy, gabi pa to mo uli. Ali na ba? Lugdi akong buko-buko. Kuha nila ka daw. Dali. Ang bibi. Ako ilugod, be. Hindi ara ang lugod ko. Ang lugod. Hindi ha, dapit ha. Kani? Uy, bisag na pa sa luyo pa. Ano ka ayo? Nitutok ka sa kong upo. Paya ta. Ganihara to ni Toto ko. Karon nang lugod na ko. Mao ka. Unsa to imong gingon parehas ta? Ang akong atubangan bugdo, unang imo sad o bugdo sad. Bagay. Klaro kaayo nga, dako ng galuko diha sa suwed. Tutukan sa dini mo ha? Of course. Kauob yan eh. Sige na, uy, ni Huno. Lugdi na akong buko-buko. Hoy! Uy! Rizky! Hala, si Papa na ko, Tomas. Di na lang kung padayon ng lugod ni mo eh. Gitawag ko ni Papa na ko ha? Ha? Aris ako eh. Aris ako. Alam na. Oo! Lala, Papa Tomas! Actually yung Papa, uy. Ganahan unta ko nga lugdan kong dungki. Bagala siyang atubangan, uy. Dili pareha sa kong bana nga lupya kaayo. Ganahan ko sa iyo. Day, Lona! Hala, ang akong bana nga sa Leon! Nabalik lagi tayo ni. Dong, Leon! Day! Nabalik lagi ka! Maldituha yung nga na akong pana, uy. Leon, maldito yung nga. Pero ang kinatao, mura ka dakog. Murarag dakog jutay sa butilis white flower. Mao din hinungdan nga gitawag ko nimo pa, Tomas. Kay nakita nimo nga nagpadung na sa ila ang iyang bana. Oy! Maldito na ba kay nganang yang bana? Leon! Asa ka mangoy ng ngana? Leon? Maldito ka ngan? Sa ngan ba ng daang muhambat na? Ug kuyaw kung makita ang gato, ilugod sa buko-buko siyang asawa. Amasag ko makasugod og lugod sa buko-buko god. Ang kuan pa ba? Akong giingon nimo pa nga padung nako nga mulugod sa iyang buko-buko. Mao na. Nauna mo sa nang babayhana, oy. Kadagang mga bata nga nangagi na kanina. Huwag din siya makatawag og bata nga may mulugod sa iyang buko-buko. Ikaw gyud ang iyang gitawag. Isip ka lang. Bayana pa eh. Lami man. Kita og ni pag dawat ako sa lugod. Di ko tan-aw sa iyang tuig. Nya pag tan-aw ko sa ubos, lakra oy. Lami agay. Ako pa to iring sungkaban. Lami ako. Guys. Bugo lagi pa eh. Lakram. Barugong ako agad. Hoy, Dungki. Kay gusto siya magpalugod nimo. Klaro kayo nga nakagusto na nimo. Bagal sa ka ng atubangan mo. Kasi gusto na siya na mutilaw sa imo na, Dungki. Patomas. Mauba dong, Leon. Nalimtan ni mo og daang imong valid ID. O, dahil kaya ko rin suguon sa kong amo pag-withdraw kwarta para ipabalis mga tao. Manibalik dahil ko, pero
Nga na dae dong, unsa man? Day, warik tag kadiyo doon na. Ha? Wari. Sama kay pag-ukaligo. Ito na, tsak-tak. Chuk-chak, di ay dong. Chuk-chak. Chuk-chak. Chuk-chak, warik, turjak mo na. Palahi ka na kay bunog na kay paminaw ng turjak ng warik. Mga batan-og na kay pao ka na. Palahi na ako. Chuk-chak ta, chuk-chak. Chuk-chak. Ano day? Nya, tuskid ng wati ni mo diha. So, Sige, makalakaw na kagbalik na chuk-chak. Mutara sa tadong-dongski. Uday kay, ganyan kay ning kabuton nun ning ako ay. Away sa sana dong. Uy, ipanawa ka lang sa akong likuan sa amo. Si mama, papa. Away sa sana. Uy, diyang to na no. Pamati ako sa uwan. Oh, ay Lucia. Huwag kaayo. Hindi ko man mo gamit na ako. Labi na kun. Dugay kay kamubutos imo ka na. Angay na ni kahuman, uy. Mo ba? Sa akong kumain sa kaning mo hagod. Sige lang gud, dalion lagi na ako ni. Pabuto na nato ni og kadali ba kanang kausar ba. Shotgun mo. Ay nagreklamo, duol na ta na ta. At si Robert, basta mo na to ha. Iunong ni sa labing duol nga motel ha. Nay may duol dia. Ay, di pa, ingana na lagi, tara di mo hang, alin sa baba mo hang. Maglakaw na ni Padong. Ikaw ba, dagang kay kaklamo no? Kung sa ubusad na ko alaon, ay, agay kalami. Hangan, unya, kung sa, imo sang pun, maglain, sa to, sakit imong baba. Kita ko mag-away na ko kaya. Kapag ka diha. Dili. Laro ka dili. Kini. Mga bagaw? Nakagusto ka ni mo silingan diya nga ulit tao? O bayot, uy. Kanahan ko magtanaw sa katupangan ay klaro kay dako bayot. Uy, kay nga no, day. Huwag hindi ka malipay ni mong bana kung magmo. Nah, wag ko pati agkatagpawan na ng kang leon ay. Mas ganahan pa ko mong gamit siya na yung dila. Gilok pa yung dila ang iya. Susabot lang. Ako ba ikaw, no? Aron free ka na nga mangitaglain. Hiluin ang bana mo ay. Halo, grabe sa kay kag-advise. Ayun, sa ano bayot, uy. Kabisa kingon anak si Leon. Love ba na nako siya. Nabay may anak usa. O ikaw, ganahan ka kang mag-antos o ba niya? Dili matagbaw sa... Bahala ka. Basta kung ako pa ikaw, nga nimutang nimo, hagbay ko ng gibiyaan, oy! Oh, bayot. Mao ba dong Leon? Usa ka semana ka nga dadon sa imong amo dito sa Manila? O day, murang igog itong kamutan na niya. Nagsalig nagkikina siya na ako, kaya di mo kung hilabot o magbinuang sa kwarta. Kaya ng ubang tao ba nga, paluparo ng kwarta yung nag-ihapuangan. Nagkamot ko na yung nagkamot ko. Sige dong. Nya, ako lang sa kanyang tawgon tong amigo na kong bayot na si Sito. Aron, doon na sa ko'y kauban din sa bahay para dili po ko magmingaw pa. Sige day. Nya, duty na ko, ha? Ari na ko, ha? Sige, bye-bye. Gana kong bana nga puutan. Nga maguwang lang og gamay ang iya sa white flower. Naglungot-lungot na gid ko nga makatilaw sa kong donkey. Ay, gusto. Si Sito Bayot. Tawgon ko siya karon dayon. Ay, ako na lang mo adto niya, be. Adtuon ako siya sa ila. Ay, hunong ko pala ka ng iskina sa tuo habal-habal driver. Diha lang dapit. Oh, ma'am. Nadire. Salamat kaayo ha. Dawata ko pliti. Unsa? Ay, ula kay gwapo. Patuon ka ni Aluna sa langbay. Kay siyang usaro sa ila. Kayang bana, tapos Manila. Usak si Mana pa tong mauli sa ila. Uy, kulbaan ko anak bayot. Uy, may uyab ra ba ko? Nga siya, may bana. Ay, sos ni mo, oy. Talagsa oras kayo ng babae nga manghagad ni mo og chok-chak, ay. Ha? Unsay chok-chak ba? Kay ignorante sa ni mo, eh. Turjak, good. Ah, Sige na, dungki. Kaya nagbabot si Aluna dito. tayo niyo. Sige. Busahin niya. Tana bayot. Pwede, ay.
Padugay-dugay panghangol. Ano daw yun? Puro itong ligo si Aluna. Okay, ito baba. Baba sa ubos ba? Siguro ka ba yun mong naunaan? O si Masayo din mo ba na, ha? Dungki, gusto ko nga mutilaw og dako. O, Sige na. Ayaw mo si kining kahigayunan. Nga bahay mo ng hangkad ni mo. Aluna. Storya, Ay. Wala. Tayo po ni mo niya. Hindi mo mo tanang sabot. Lami, Uy, di mo lukat. Kabus mo pa ini. Di Bali style. Ikaw rin ka mo ka na. Sige, kita na yun. Kadagan gid mi may tabo ni Aluna atong higayuna. Ug nakadaig kay ko niya kay bisan gisakita na siya maayo. Pero bakit siya mo surrender? Lahi sa akong uyab nga kung hagdo na kog muhilak man, kasakitan siya. Pan si Aluna, buot na niyang biyaan ng iyang bana o magtaban siya nako. Wao na ko mo sanungoy kay ko gusto nga maguba ang ilang pamilya. Nagunahuna pa ko sa angay na kong buhaton. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rolly. Ginaingon, ayog basula ang laing tao nga failure ka sa imong kinabuhi. Kay kitang tanan, adunay lain-lain ug sa tagsa kakaplaran. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, dili na ko mahimo mahigalit. Gracioso, ila-ila mo sa kong kauban sa trabaho. Leila nga, way nga ang gipaila. Sa Leila na. ako si Asa. Oo, nito ti mga handa. Isa ka sa buhay ko. Lanusa na Grabe. all. Naaman dayo entry. Nag-iisa sa buhay ni Rolly. Oye, bati, pero may mo klaro, pero bati nga sa tanan. Gida ka babae din sa tong dapit, imong gipaila-ila na ako niya. Bida ikor sa itag-iya, purbitwe. Bye. Gaw. Sungkaw eh. Ako siyang gidadi, kay ako siyang gipailan nimo. Ano sad ka makailang mo sa kong uyab ba? Bida, so ka nasuli mo ba na gipaila-ila na ako, ha? Ano nga, banghabog ka nga, guwapay mo ya, bindot, ha? Ay, di na maugaw. Kay ba man ka nga dili kang bugirugod? Sabi na, pizza pie yung kabay, bisa kung saon, di ka burger, ha? Suka sa mga, sa una pa, bata, may hambog na kadaan, ha? Ay, makakgon, sumbag ko di kami. Ay, sumbag sa. Halan. Nasuso. Halan. Ako nung gisumbag bang kunin mo. Dato na ka. Bay, buangon ang igagaw ni Morole. Daan na bayata kang gisultihan, ha? Basta makainom gani ng kanahang dako, bayulinti kay na siya. Nanong wa ka man mulikay? Idi tanawa, nasumbagan ka na hinoon. Mibason ta karon makahibaw tong igagaw nimo nga sayo pang iyang gibuhat. Hambugiro gud taon. Manan diha ma. Ano yung gindagubot? Maglika na ko ni Gausilso ma. Ilabi nagmakainom siya. Way gubot. Ay angay lang. Cha, nasgaw ruli. Ngangita man ka. Ayaw Nganong ko nangita ka? pataylo sa akong gibuhat ya. Basta di ka makainom ng bino do. No, bino di pataranta. Maayo kay kag batasan dong. Pero makainom na gani kas ihis kabayo. Hastang batasan ni mo murag yung labaw pa sa tanas dong. Cha, sorry ka cha, ha? Ay, tamparusol tamang karon. Sorry. Puyo oy. Sa kung saan nimo diha? Surihan ang naong nimo. Lipsul. Kini ay Sorry. talan bata. Tayo malayo be. Sorry mo. Aron ka masayo dong no. Si Rolly, ako gyud nang gipinahan na likayan ka na. Busa, wa na kinahanglan ka ng imong pagpangayo pa saylo niya. Speaking words of wisdom, let it be. Oy. May kikasugat ni na kong bayanan na. Hala, uy! Ayaw kayo nakasugat at tundaan isa. Ikaw man mananta ni mo. Asa kami ngon? Mupaulit ako sa amo, Celso.
Hawa pi ay pagkali diha. Alihan man mo agianan. Iskripta ka, ha? Lumiyan, gusto na. Ha? Nayabag na ka? Oo, buwan ko. Nayabag ko ni mo. Ano man, ha? Uy, uyab mi ni Rolly nga imong ikagaw. Mahimo pagrespetuhan mi nimo Celso. Ah, uy, pabida ng pito, ng pito, ay mo ito, ha? Tunti ko ay buhato na ko. Kubog man ka uy. Ah, klaro, pang rikto, Ayaw klaro pag na. hinubog, paagi ako. Kung- Bibi pag ako gigutom na ko. Ay, gutom ka? Ah, baka noon sila, ha? Baka noon di ka unod, gutom ka, ha? Unsa ko si butoy pasabutoy? Gutom ka, ha? Kanon ko ang imong unod apil ng imong panit, ha? Musinggit ko. Singgit, git. Tama! Oo, wag mo naging katilog, singgit, makakatiwas, ha? Di nakakatilog, no? Taon na mo pag-singgit, ha? Ano yung makabatiin mo, ane? Lagi nyo kalikawas, ay. Ay, yung kita ako rin mo? Ay, sumpa ka, iwan! Ha? Unsa! Saan na tas pagsulti ang atong anak? Ambot lang. Ma? Pa? Dito ko gikan sa ilang tiya o tiyo. Ilang bisultihan sa tanang hitabo. Huwag ipakasal nila si Gausilso o si Isa. Rolly, nak. Kung sila swerte, sila gyud. Di malas isa. Kung iya mabanas silso. Demonyo ginang ikagaw ni mo. Ibaw man unta siya nga may relasyon mo ni Isa. Pero iya yung girrape. Pagkasalbahis. Sawa na tikaw niyo ano ni makapahilabot ako! Sawa? Sangan lang Celso. Ayaw kalimot nga nung nakasalta. Igo lang yung bangon sa imong ginikanan ang akong dungog kay imo kong girape. Ay, balik ka na! Dugay na to! Dugay na. Pero hangtod karon ni apang akong kaligot-got sa imong gibuhat. Dili ikaw ang akong gigugma kung dili si Rolly. Huddan ninyo! Kamoy nagpalitan ni huddan ninyo! Dugay gini aging... Uy! Speaking of the devil, the devil is coming! Saman atong dapatan? Dapatan? Alay, sa kay di. Dapatan, gina nato. Butan na, pamangka. Kayo na niya, ha? Doon na lang, ha? Uno, dos, wala! Uy, ligoy na, ay. Ano man ka, Gausilso? Ida, hangtod ka rin, no? Biday mo, Rol. Ako asawa, wag yun pahilabot tungod ni mo, ha? Hangtod ka rin, ba? Ligoy gapon ka, ha? Gusto na ka! Di na mag-away! Tumagaway! Ikaw na kaingon nga pilyor gusto kong pagkabana! Hindi ka magaway! Ikaw na kaingon nga hangtod ka rin huwag kong matisan rin ako! Go! Ano nga kung may mong pasanginan? Kaya ang tanang tao, doon na tayo tagsa-tagsa o lilaing kakapalaran. Abi, dali istorya. Ikaw nagdasa imong kinabuhi. Dili na lang tao. Sabtin ko ni mo. Gausilso. Naku sa, ganun wak ni gugma ni Isa. Imo nang sa. Sa, ayaw ipasangin lang ko kung naunsa mo karon. Wak ko'y labot yung kinabuhi. Bakas mga iro eh. Kasi may hindi paggot. Akong susuihan di. Kanang babae nga ipagkot sa iro. Si Isa ka na. Isa? Maluoy ko, maluoy ka. Ako iya ko makita. Rolly, maluoy ka na ako, Rolly. Huwag nagipagkot ang mga iro. Naihato ka sa inyo, Isa. Dili ko. Dili ko pipalik niya, Rolly. Isa? Love ka, Rolly. Love ka. Isa? Isa? Tingin mo ko karong gabi mo na. Rolly. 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 Payang mo. So? Nagbago ko. Isa? Isa paminaw, ha? Minyo ka na kang Celso. Maamong ang among anak anang dili mo pagpaulis inyong bayis imong banaday. Di ko gustong samok. Nang. Rolly na ako bisag asa. Makuya ko ni mo. Ayaw ko ibalik ni Celso. Demonyo siya. Ma, naluoy ko ni Isa. Pasayo ako ninyo. Tabanon ako siya ug dadon sa layong dapit. Nga dili matutulan ni Gausilso.
nahibaw kong sa kini. Pero, gihigugma ko si Isa, ma. Uli, anak. Kita rin nahibaw ini, ma. Nag-un ko si Isa, bisag asa. Kung sa man, apa may patigbabaw ang akong gugma ni Isa. Mao nag-ingon, nga kung unsay gidili, maoy lami. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nardo. Ginaingon, kung asa ka malipay, ang untang suportahan lang. Kamay na lang ato kinabuhi nga biling diskilibutan. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi. Dili gid ako mahimong may kalimtan. Hinay lang kunos pagpadagan sa motor dong. Hinay rabitaw ni Day. Sog kay oy. Tangog ba ya ang danha kay naguwan ganina? Arko sa lang ako, Day. Hinay rin kayo, Day. Hinay ba? Sobra man nas 40 oy. Nado pagbantay, may sugat ang motor nga ni counterflow pagbantay. Buwan! Nado! Ay, condolence, Bernardo. Pasalo ako ninyong mga anak. Ay, kanusaman ilubong ang asawa, Bernardo. Karong Sabado, Pre, murag, GG ning imuha. noon sa kadiha pa GG good. Ilong pre ha? Ginagmayng gaba ba? Ilong pre. Ikaw? Saan ka? Limpyo ka? Dili ba? Huwag tuo mo ng imbisyo. Magmukmuk lang yapon mo dinis ato. Dinisod. Gawas-gawas mo mga anak. Ay mukmuk din eh. Mugawas mi, aron makabati mi sa sultis mga tao nga imong gituyo. Aron madisgrasya mo ni mama. Mao kay na papa. Kami na uwawa na. Ano man? Diya sila samtang na-disgrasya mi? Ayaw mo paminaw na ng mga silingan nato. Nga mga way ayaw, mga marites. Sige, panglabot sila ang kinabuhis tao. Pero sa ilaw ang manglabot. Ha! Saan na sila? Feeling nga perfecto? Hey! Mga ilatanon! Bantayan ang inyong kinabuhi. Ayaw ang ako, ha? Kay love na ako ang akong asawa. Wa na ko tuyuang ni tabong. Wa! Wa! Panggawas mo ang tanon! Panggawas mo mga ilaptanon! Ha? Oh, sa? Iso ka? Mag! Asal! Ha? Nardo, Kisa ka? huwag ka daw makailan ako. Kinsa siya? Ano? Ano? Papamilyar ko. Kasi mong naong na. Hindi ko mo. Mahuli sa inyo kay hubog ka na kaayo. Hindi ko kumuli kay... Sudyaan ako mga silingan. Sudyaan pa ko sa kong anak. Kawan ako hinungdan ini kaya. Ako na nakaingon. Inahan. Unsa? Oo. Nakailaga sa kong asawa? Yun na. Naman ka? Isa ka? Uy, kinuo ko. Kasi natutungo sa kahubog. Taon ni mo ihatod taon. Sabay, ardo taon. Kanusong ka na balik di sa itong dapit. Usa na kasi mana, Diyos koro. Kusta na magkasing Frida? Okay ra, biyuda na ko, magduha na katuig. Oh, ano ba? Destiny. Ah, unsay destiny? Biyuda na ka. Biyudusan si Nardong Putik. Ha, mao ba? Murag destiny yun siguro. Lorena, wala mo ulis papagabi? Wa. Oh, ano man siya? Ambot niya oy. Bahala siya eh. Wa ko'y paki. Bisag naglago ta ni Papa Nardo, no? Lorena? Ato pagyapon sa amahan. Yan, Kaya day. kalimut ana. Ningon di ko nga to na siyang silingan. Ikaw, gid eh. Ka ginuman, nulti gid eh. Ambot na pili. Murag hawang naman ang akong kinapuhi. Ay, parehas ta, Lorena. Murag, dunay kuwang. Ayon man ko. May kasama ba yung Nards? Sa... nga naman ba? Nalimot ka hubog kay kagabi. Muro di kay may resepsyon yung gabi na. Gaton ka rin sa amo do. Unsa eh. Kailangan kasi nagaton ni mo gabi eh. Kisa man. Kisa, bay. Ang imong kaning may lama. Si Frida? Kaila bigyan ka na.
Wa ko lang gigog magnento ba? Si Sigfrida ra gyud wala ning magadayon. Karon, gadayon na yun mo. Pagkanadayon. Hello? Sigfrida, asa ka karon? Anaon ka? Unsa? Ay, dayon mong duha, Diyos ko, Nardo. Dayon, nagatultul laki mo din Ay, eh. Kinis Bernardo, no? Nagilain nga. Dili matultulan, basta pangitao niya. Bay, ay guwaw diha. Hagan niya na ako, natawagan si Freda, kay gusto kami kikita niya. Kita niya mo! Mao ba? Tinuod na, Nardo? Tinawag ka na, Sigfrida. Dagay, ut na kuhan na pita na. Taga? Muut. Ut ka? Say ut. Out good. Aw, naunsa. Makistorbo ko ninyo, no? Hoy, ano? Maulang gihapon ka, Diyos ko, ha? Bubiya dayon, ang hatagan mig lugar sa Ay, Nardo. sa vida, buutan man ko mga pagka bridge over troubled water. Diha na lang mo, ha? Sige na, diha na mo. Ato na ko, bay. Bay. Ato na ka, ha? Siklik ba ayo, bay? Ako bala ka kay kanta tong kuno, like a birds. Ay na lang ba yan? Day, kumusta naman ka, Sigfrida? Kera, happy nga na biyuda. Biyudo rin ko, pero di ko happy nga pagka-biyudo. Ngano man? Ako yung ibasol sa duhan ako ka mga anak. Nakalitan lang siguro sila nga wa na ang ilang mama Beth. Murag, day, ang imong kagwapa. Ang kanindot sa purma sing lawas, ingon man ang inyong killer smile. Unya, unsa man? Tutukan lang ko ni Monardo. Ikaw pa ko. Basig mo spark, duha. Apon day, Sigfrida. Kini imong pagkakusta ko, permi ko gining mahinumduman kung suna ko sa kumbana. Wa ko mahigukman na. Ikaw pag-ihapon ang bisa kong kasing-kasing, Nardo. Sigfrida. Nardo, parang... Sigfrida. Purina, di asa si Frida, ang giingon ninyo nga ni kong uyab. Biyuda na po siya. O, nagkasabot ni nga, magpakasal ng duha. Unsa? Magminyo ka pa? Billy, tingog, magkagusto ka bang magminyo kong usab, ha? Billy? Sa? Magninyo ka pa? Oh, Giingon na ako eh. Mau lagi. Kuan pa. Okay na ko. At least, malipay na ka. Magubog-gubog. salamat, Billy. Ikaw, dahil rin na. Ikaw ko, tiguang naman ka. Tiguang ba? Ay, di ka tao tiguang, day. Makahimo, bug ka to, karoon, day. Baya, si Papa. Si Kutob na lang kasulti, ha? Gusto man tao ninyo. Nakasayod mi ni Sigfrida. Huwag kabutangan ang akong kalipay. Namong duha, nga nagkadayon ming duha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Eli. Ginaingon, kung giunsa ka pagdaot sa ubang tao, sagdi. Pero kung dili na maagwanta, sagpaa, aron kini mahigmata. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi na dili na ko mahimong mahikalimutan. Ay, kakapoy ba din sa Pilipinas, oy? Bisag usaon og kayod, wali lang gihapoy Dutch. Mag-Japan na lang tayo, Sili. Ay, ninglisa ng kayo dahil ikuha na lang ng AI lang. Ayun. Bitaw, ay. Namas pizza. Kapila na balik-balik Japan. Porbida. Mamadabang tani ah! Sige, mga bayot. Kamu bitaw tama na ayaw? Sige, todos pizza sila. Tala mo. Sige. Pilay height ni mo, Ellie? 5'9" ko, Pichi. Ikaw, Yads. 5 na kupits. Ikaw, Yads. 5'4".
5'4" ko. Pero kung mag-wear ko 5 inches ng heel shoes, mataas ako. 6'1" ako. Ay, kalame. Sige. I-try ka mo pasod sa akong agency, ha? Kaming tulo? Sure ka? Sure ya, pizza, oy. Oy, Puti sura. Kay mga friends ba yatam mo? Ay! Bilib. Oh, pizza. Ingot. Simple ang mga steps, no? Simple lang yung steps. Kakapoy, oy. Di mo na ilalim mag-Japan modra? Oo, yaod sabad mo, surrender na ka. Uy, dili! Ako pa? Pero, nag-goal ko sa duha ka bayot. Gato man. Kuan mo, ako rin may gipabalik for practice ugma, ma? Wada ay apil ang duha ka bayot. Matod sa mong choreographer, nga, hinay og memory ang duha, kay dugay makamemorize sa mga steppings. Steppings! Pas magud matudlo ang mga choreographer. Ay, ada magkod na kod. Ang luod gani itong usa ka yads. Ay, dili agay pagluod, oy. Kung gitinuod pa unta nila ang pag-practice ninyo, maapil po unta sila. Bilib kong yads number 2. Kay okay na siya, kay lisugi ko no ang sayaw, ang steppings. Matod pang yads 2, nga nagmantikan lang kuno siya saging mundo, ug iyan ang ibaligya. Ellie! Congrats! Hello! Nakauyo ni mo ang hapon. Kay dili ko kabayat tan-awon nga mo sayaw. Ilabi mag-lifting kas mga babae kung mag-swing. Haloy, ganindot! Ano yan? Ano ka ba yung pitchi? Ay na, wag din ako madaghang niyo. O, today else, kuhaon ka sa duha ka club sa hapon nga nag-audition ninyo ganina. Ang usa ka club ato ka dito. Og abi nimo else, panalo ka itong dapitas Tokyo. Oh! Tokyo? Wow! Yes, Tokyo yun. Noon sa Kyoto? O gamutoyo Koto? Ay! Joke! Usay, ukiaksang! Customers O kinahanglan nga magkat-on gihapon kag hinapon ha. Aron dili kay laron sa mga sakang dito. Kinahanglan nga magminaro gid kabayot. Niguro lang si Kiya, ha? Nga makalaro ka sa Japan. Traitor, oy. Akong anak mo ay kipasabot ni mo nga traidor. Siya. Naniguro lang si Kiya, ha? Nga ka na sa malupad bis Japan, no? Tuada siya rog mag-aurasa. Kuyog silang duhang pitsi. Unsa? Nagkuyog din duha kat mga traidor. First night running mo duty din his omisi, Ellie. Magpakita kilas kita his mga okyasan. Yes, Peachy. Ma-proud ka yun na ako. Inik-alasan ni mo na ako. Ang pagduha-duha og itsa na kong taas ha. Ayaw lang po og kumpiyansa sa pagsawap na ako ha. Ako ba? Maasahan mo yan, Peachy girl. Sa kalapad, duha kalapad, tulo kalapad, upat, lima, unong, pito. Wow! Pito kalapad, ay! Para imo rin na ha, Ellie. Di amasakoy ako. To sa di kalapad, so 70,000 yeah. Wow! Thank you kayo, Pichi, ha? Muning duha kalapad, o. Ha? Unsa? Imo na, oy, di masakoy ako, God. Gi-equal ni Takahashi ang iyang paghatag og tip na tong duha. Og take note ba yun? Nakagusto siya nimo. Oh, unsa? Unya, kay bawsi nga bayot ko. Kaayo. Unya kay ganahan gid siya nimo, bi. Mama! Hala, Ellie! Nauyo ka ko, pa naman ni mo na. Yes, Mama. Ipagapakan man ko ni Takahashi. Takahashi, akong mama. Babasa? Tambok lang. Hi, hero mo ba saan? Ay, hahasa ko? Hero, magandang dirag. Ay, magandang dilag ko, Doko. Marunong pala ka magtagalog, Oo, kasi may pinay ako nubya noon.
para siya nagturo sa akin na magsarita Tagarog. Pero sayang rang, wala siya kay tigbak siya. Ha? Hindi na, tigbak. Kay, Kaya karaksident, sumama siya sa ibang hapon. Masakit sa akin na maraman ko, pero wala ko nagawa. Nakita ko itong anak mo, bait kahit bayot. Yun siya. At saka, may sasabihin ako sa iyo. Sarbi no ka, pagkasarbi. Ako gini ani sa inyo. Ang bahinan ta mong duha sa akong grasya pag ato na kong Japan. Yads to, imo ni dawata. Hala no. O yads one, imo sad ni. Dawata. Dawata oy. Ay kabalaka kay bisag iunsa ko nimo pagdaot no. Wala na nako. Ganahan ta kong sagpauntik ka. O mahigmata ka. Pero love ta mong mga bayuta mo. Bingaw ko ninyo big group hug tabi. Oy, di ko ganahan kita doon pag-hug, oy. Ano man? Asa pitsi? Wala man diri oy. Ganahan ko pitsi, group pitsi, oy. Gina, di ka nga butan ni si Ili, ikaw sa no, sige kalibak. Sige palibak niya. O mao na diha. O sana ba ito yung mawawit ang ili? Ito yung yads one. Mawawit Dili lagi maayo nga mag-away ta ha? Mga BFF bayat na mo. Asa pitsi? Uglab ta mong duha. Group hug be. Pitsi. Happy ko nga nauri nami sa duha ka bayot nga akong mga higala. Gi-share po na ko nila ang dasya nga akong naangkon karon. Ginaingon, share your blessings man, di ba? Og happy ko sa akong love life karon. Kay pinangga man ko ni Takahashi. Og bisag bayot ko, feel na ko woman ko. Kay nagpataler mampud ko. Kung mga itong mag-suners, atong drama na i-upload karon o dagan so salamat sa nag-comment nga ma-appeal dun sa atong pag-vlog o pagbasa. Salamat kayo sa inyo o atang-atangin na sa atong sunod nga drama nga upload. O ako din shout out si Rizal Monsot, shout out mo diha bago na itong komentor. O shout out ko na ko si Michael John Amores, shout out mo da sir. Si Ma'am Delsam 99, shout out mo na ko si Nalin Labial, si Sir Dads Vasquez, shout out ko na ko si Jude Plistico o sayang Tito, shout out niyo diha. O si Sir Luel Balandra, shout out ko na ko si Oscar Abedog. O mga listeners, tangatangin na po atong sunod nga drama o hinaot nga nalingaw mo listeners sa atong gi-upload. O gusto mo na po listeners, salamat jud kayo sa inyong tanan.